Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Ang grasya mana kaninyo og ang kalinaw gikan sa Dios nga atong amahan o gikan sa Ginoong Hesus Kristo. Ang pulong sa Dios. Aniya kita karon sa bag-o na usab nga tuig sa 2025 o kita mapasalamaton sa atong Ginoo ni ining kay gayunan nga iyang gihatag kanato nga magapadayon kita sa pagkinabuhi bisan pa sa pagpaminaw sa iyang pulong aron kita makapadayon usab sa pagpangalagad kaniya. O malipayong bag-ong tuig sa tanan, hinaot nga ang Dios maghatag kanato og usa ka mabungahon nga tuig 2025 o kining tuig unta maghatag kanato dugang pa nga kainiton sa pagpangalagad sa ato nga Dios, dugang nga gugma sa ato nga pagsunod kaniya o dugang nga kadasig aron kita magapadayon sa pagtuon sa iya nga pulong. Ang pulong sa Dios, usa ka tulumanon nga magahatag kanato og paggiya sa pagtuon sa iya nga pulong o usa ka dako nato nga pribilehiyo nga mga Kristohanon nga gitagaan kita ni ini sa Dios nga kita makapaminaw sa iyang pulong mismo nga wala gayoy kausaban sukad pa ni atong panahon nga kinigihatag ngadto sa mga propeta o sa mga apostol o sa kini kadako kaayo nato nga panalangin nga kita makabasa makakat-on sa pulong sa Dios nga iya gayod nga gi-inspire iya nga gi-preserve. Og niini nga tuig 2025 manghinaot kita o magaampo kita nga mapadayon nato kini nga programa aron mas daghan pa ang atong matun-an sa mga pulong sa Ginoo aron ato kining magamit sa ato nga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ug bisan pa sa pagdala sa uban nganha sa tiilan sa Dios nga sila makaila kang Ginoong Hesukristo, makaangkon sa kaluwasan, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan nga dili na kinahanglan nga sila magaadto sa ginatawag nila nga purgatorio nga wala man kana sa Biblia o baka sa impyerno nga dili sila mabalhog didto tungod kay ana ay siguro nga kaluwasan diha sa pagtuo lamang o pagsalig sa unsay gibuhat ni Ginoong Hesukristo alang kanato nga siya mianhi sa kalibutan gipadala sa iyang amahan aron magakinabuhi nga perfecto og sa iya nga pagkinabuhi siya mihimo sa tanan nga mga kinahanglang himuon sa tao o sa dihang siya naa dinhi sa kalibutan, dinhi siya nagapuyo, siya usab mihalad sa iyang kaugalingon diha sa pagsakripisyo bisan pa sa pagpalansang sa cross aron ang ato nga mga kasalanan mabayran, ang atong silot
iyang fully nga mabayran o pinaagi ni anang iyang kamatayon o pagpaaga sa dugo, sa iyang balaan nga dugo, ang mga kasalanan sa katawhan mahugasan, malimpyo, mapasaylo, o kita nga mga nagatuo kaniya, nagasalig kaniya, aduna gayoy kasiguruhan sa kaluwasan. Tungod kay siya wala namatay, lamang siya gilubong tuod, apan siya nabanhaw human sa ikatulo ka adlaw, og siya buhi nga Dios, og siya Dios nga nakaroon nagalingkod sa tuo sa iyang amahan, og siya nagasaad. Bisan pang amahan nagasaad nga siya mobalik dinhi og magakuha kanato tanan nga mga nagatuo, nagasalig og naghulat kaniya. Ang 2025 mao ang ato nga tuig nga basin kini na ang panahon, kini ang tuig nga ang ato nga Dios mismo si Ginoong Hesukristo mobalik nganhi. Busa magapaabot kita. Kung dili kita magapaminaw sa iya nga pulong, kung dili kita magatuon sa iya nga pulong, mawala kita. Dali kita malingla, dali kita maila, dali kita makuha sa mga paghatag sa mga bakak o sa mga sayop nga mga pagtulunan sa kalibutan. Busa atong sigihan sa pagtuon ng iyang pulong. O usa kini ka panahon nga dinhi sa ato nga programa kamo makatuon nini. Busa naghampo ako nga kamo usab mag-agni sa uban, mag-imbitar sa uban sa pagpaminaw ni ining atong tulumanon nga ni ining 2025 mas daghan pa ang mapanalanginan sa iya nga pulong pinaagi sa pagpaminaw ni ining tulumanon, ang pulong sa Dios. Napasalamaton usab kita sa ato nga mga kaubanan, labi na sa ato nga mga kaigsuunan nga nagapabilin na nagapadayon sa pagpaminaw ni atong tulumanon. O nagapasalamat usab kita sa ato nga mga opisyalis dinhi sa Central Mindanao University. Diin sila nagtugot kanato nga maghimo ni ining usa ka oras sa pagdala sa iya nga pulong, dili kini ordinaryo nga pabor, usa kini ka dako kaayo nga pribilehiyo kanato nga gihatag sa Central Mindanao University, labi na din sa DXMU FM nga kita makakuha ni ini nga slot o usa kini kadako nato nga panalangin, usa ka dako nga gasa sa ato nga Dios nga kita makadala sa iya nga pulong, o nang hinaot kita nga dili kini mahimong kawang, nga dili ninyo pag ipalong ang inyong mga radyo kung panahon na sa mao nga tulumanon, kundi inyo kining pakusgan aron mas daghan pa ang makadungog ni ini. Busa ni ining pagsugod nato sa 2025 ni ining pagsugod nato nining tuiga, Enero 5 man kita karon, magdala kita usa ka mensahe nga maghagit ka nato sa pagpadayon sa pagpangalagad sa Dios. Ibalik nato ang ato nga pagsunod sa ato nga series sa Theology for Every Christian, mo man atong gisunod nga series sa ato nga pagtuon dinhi apan sa pipila ka mga semana labi na gikan ni atong Pasko o sa Disyembre atong isgutan ng mga special nga topic, o karon usab aduna kitay usa ka topic nga magahagit kanato sa pagpangalagad sa Dios. O kumani ini sa sunod semana, of course magasunod ang ato nga usa ka programa para sa mga kabataan for kids. And then naadit kitay special usab nga additional karon nga tuig. O nga magapasalamat kita nga every 5th Sunday sa ikalima nga Domingo sa matag quarter, no? Di ba sa tulo ka bulan aduna may usa ka bulan nga 5 ka Domingo. Sa ikalima aduna kita special usab nga topic para pod sa ato nga mga hamtong nga mga kababayenan, sa ato nga mga gitawag sa uban nga mga simbahan womiso, sa ato nga mga dili nato tawag tigulang apan nga edad-edaran nato nga mga kaigsuonan, labi na sa mga babae nga mao gayud ang anaa himo sa mga buluhaton usab para sa pagpadako sa ilang nga mga apo, ilang mga anak, o mao kanay usa ka special usab nga panahon nga kining programa magadala og topics about
about niini nga mga concern sa ato nga mga hamtong nga mga kababayen-an. So mao kini ang ato nga additional karong 2025. Magpasalamat kita sa Ginoo nga matag tuig aduna kitay mga special nga mga madugang o usa kini ka grasya panalangin sa Dios kanato nga makabaton kita og dugang pa nga mga pagtulon-an dili lamang dinhi sa ato nga pagsunod sa series sa Theology for Every Christian kundi diha usab sa ato nga mga programa every second Sunday, di ba? Matag ikaduhang Domingo sa bulan, anaay for kids. Sa ikaupat nga Domingo sa bulan, usab ang for teens or young people. Mao kana ang para sa mga YP, young people nato. Kinahanglan usab sila ang ilang focus para kanila usab. So, sugod sa Marso, kay sa Marso naaman kita ikalima nga Domingo, aduna kita special usab nga mensahe, usa ka special usab nga magsisibya nga magadala ka nato og pagtulun-an para sa mga hamtong mga katigulangan. Dili matigulang, mga hamtong edad-idaran nga mga kababayen-an. So mo ka ng ato nga pabuton karong 2025 nang hinaot kita nga ang Dios magapanalangin kanato kung dili pa mo balik ang ato nga Ginoong Hesukristo mao kana atong pagabuhaton. Busa basahon ko sa inyo karon ang special usab nato nga topiko karon akong giingon nga usa kini ka special tungod kay kini magahagit kanato sa pagpangalagad sa Dios ug ang ato nga mensahe karon ato nga pagataytulan og ang makatarunganon nga pagpangalagad. Gikinahanglan nato karon ang pagpangalagad. Ilabi na nining panahon nga hinapos na ang kalibutan. Dili na dugay, dili na mulungtad, dili na moabot og pipila ka mga katuigan, matapos na kining kalibutan na mobalik ng atong nga Ginoong Hesukristo. Unsa pa may buhaton nato sa atong nga kinabuhi? Kinahanglan kita mangalagad. Apan dili lang usa ka pagpangalagad nga gusto nato unsay atong ganahan ug unsay atong mga pabor nga maghatag ka natong kalipay kundi usa ka makatarunganon nga pagpangalagad. Ug unsa man kining usa ka makatarunganon nga pagpangalagad? Ato nga tan-awon dinhi sa Roma 12 nga 1 ngadto sa 8 ug ako kining pagabasahon diha kaninyo. Roma 12 1 ngadto sa 8 ang pulong sa Dios nagaingon, busa ako naghangyo kaninyo mga igsoon, pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga kamo magtugyan sa inyong mga lawas nga usa ka buhi nga sakripisyo, balaan makapahimuot sa Dios nga mao ang inyong makatarunganon nga pagpangalagad. O kayo pagpahiuyon ni ining kalibutan apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna aron inyong masuta unsa ang maayo og makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Kaya ko mag-ingon pinaagi sa grasya nga gikahatag nga ni kanako sa matag tawo nga anaa kaninyo nga sa dili paghunahuna sa iyang kaugalingon nga mas labaw pa kaysa iyang angay nga hunahunahon apan sa paghunahuna nga maligdong sumala sa giapod-apod sa Dios ngadto sa matag usa ka tawo nga sinukod sa pagtuo. Kay maingon nga kita adunay daghang mga bahin diha sa usa ka lawas ug ang tanang mga bahin wala nagbaton sa madagsamang katungdanan, mao man kita ingon nga daghan usa ka lawas diha ni Kristo ug ang matag usa nga bahin sa usa ug usa nan sa nagabaton og nagkalain-laing mga gasa sumala sa grasya nga gikahatag ngani kanato kon propesiya magpropesiya kita sumala sa gidakon sa atong pagtuo o pagpangalagad magpaabot kita sa atong pag-alagad o siya nga nagatudlo diha sa pagtudlo o siya nga nagadasig diha sa pagdasig siya nga nagahatag ipabuhat niya kini uban sa kayano siya nga nagapangulo uban sa kakugi, siya nga nagapakita og kaluoy uban sa pagkamalipayon. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga anaa sa langit, nagapasalamat kami o Dios nini nga kahigayunan nga kami usab makigambit ni ining imong balaan nga pulong o sa among pagdawat ni ini nang hinaot kami nga ang balang espiritu gayud ang magagiya kanamo magatudlo kanamo
giyahi kami o tagay kami garon Ginoo kadasig nga maminaw ang matagbahin ini nga programa hinaot mo balik diha kanimo sa kahimayan ug kadayganan. Amo kini nga giampo, amo gipasalamatan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Og daghang salamat og kita una maminaw nining usa ka alawiton sa dili pa kita mopadayon sa ato nga mensahe karon niining hapuna. Maminaw kita nining usa ka alawiton, Arise my soul, arise. Arise my soul, arise. Arise, my soul, arise. Shake off thy guilty fears. The bleeding sacrifice in my behalf appears. Before the throne my surety stands. Before the throne my surety stands. My name is written on his hands. He ever lives above for me to intercede. His all redeeming love, his precious blood to plead. His blood for sin did once atone. His blood for sin did once atone. And now it pleads before the throne. 5 bleeding wounds he bears, received on Calvary. They pour effectual prayers, they strongly plead for me. Forgive him, oh forgive, they cry. Forgive him, oh forgive, they cry. Nor let that ransom sinner die. I now am reconciled. God's pardoning voice I hear. He owns me as his child. I can no longer fear. With confidence I now draw nigh. With confidence I now draw nigh. And Father, Abba, Father, cry. Arise, my soul, arise. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagpadayon ining atong tulumanon karon nga hapon, ato nga pagatan-awon kining ato nga topic, ang atong makatarunganon nga pagpangalagad. Ikinahanglan nato ang pagpangalagad, apan gikinahanglan gayud nato ang makatarunganon nga pagpangalagad. Dili lamang usa ka pagpangalagad kundi adunay makatarunganon gayud nga pamaagi sa pagpangalagad. Ug ato kini makit-an dinhi sa kapitulo 12 sa Roma, diin si Apostol Pablo sa iyang pagsulat ngadto sa mga katawhan sa Roma, siya nagasulat gikan sa 1 ngadto sa 11 sa iyang mga gitawag natog treatises, sa iyang mga expound, sa iyang pagsulti, sa iyang mga konsepto, sa mga doktrina nga gihatag sa Dios alang sa mga katawhan aron sila makasabot gayud bahin sa kaluwasan, dili lamang ngadto sa mga Gentiles kundi pati na sa mga Hudiyo. O mao kining ato makit-an gikan sa 1 ngadto sa 11. Apan dili lang diha doktrina ang gisgutan ni Apostol Pablo. Human niya gihatag kining pulong sa Ginoo diin anang daghan ang mga exposition, ang pagpaambit, ang pag-abre, ang pagpakita,
ang paghulagway sa unsa ang mga katudloanan gikan sa Dios diha gikan sa kapitulo 1 ngadto sa 11 dinhi sa 12 ngadto sa 16 gihatag dayon ni Apostol Pablo ang iyang mga application unsa man ang dapat natong pagabuhaton. Dili lamang doktrina, dili lamang kahibalo, dili lamang ang theory kundi na ang practice, anang paghimo, ana ang pagbuhat sa unsang atong may baw-an. Kay sayang kaayo daghan kitag nahibaw-an, mao kini ang pamaagi, mao kini ang kaluwasan, mao kana ang naluwas, mao kini ang kinaiya sa usa ka Kristohanon, apan pagkahuman ang nakahibalo niini dili mo buhat, walay aksyon. Usa kita kasama sa mga tawo nga dagko kaayog ulo pero walay lawas og ang kasing-kasing gani wala magapitik nganuman dagko lang ang nahibaw-an pero walay gihimo. Og si Apostol Pablo dili gusto niini, ug mao kini ang gusto usab sa Ginoo nga kita aduna gayoy insakto nga salabutan pagsabot sa unsay dapat buhaton apan ana usab ang angayan natong buhaton ug gikinahanglan nga ato gayud nga pagkahimuon. Ug mao kini ang gihatag niya samtang kita nakabasa gikan sa 1 ngadto sa 11 dinhi sa 12 iya na dayong gihatag unsa man ang dapat natong angayan pagabuhaton. So mao kini ang iyang gisgutan nga kay kita anaa man dinhi sa daghan nga makamatuoran gikan sa 1 ngadto sa 11 dinhi sa 12 paingon ngadto sa katapusan sa iyang sulat ngadto sa mga taga Roma ania na karon ang gitawag nato nga practical side. Anha na dayon atong pagahimuon ug mao kini ang pagpangalagad ug ang makatarunganon nga pagpangalagad. Now, tulo ka mga butang ato nga matun-an dinhi ngano man nga kinahanglan nato ang makatarunganon pagpangalagad. Ngano man nga atong pagpangalagad makatarunganon gayod. O kining pulong nga makatarunganon dinhi usa ka pulong nga nagapakita mao kini ang logical, mao kini ang dapat lang buhaton. Dili kini nga tungod kay mao kini ang maayo sa mata sa tao, dili kini kay mao ang dapat nga paghimuon kay mao kini ang nakit-an sa uban kundi mao gayud ang resulta, mao ang natural nga reaksyon sa tinuod nga nakakat-on sa pulong sa Dios. Kung ikaw nakabasa sa 1 ngadto sa 11, ikaw nakasabot ni ini, ikaw nakahibalo ni ini, ikaw nakakat-on ni ini, anaa kay kahibalo unsa ang gusto ipasabot sa Ginoo pinagi ni Apostol Pablo gikan sa kapitulo 1 ngadto sa 11, then walay lain nga mahimo natong aksyon gikan sa 12 ngadto sa 16 kundi mao lamang ang pagpangalagad nga makatarunganon. Usa ka makatarunganon nga pagpangalagad ang mahimong resulta. O kung ang pagpangalagad dili makatarunganon, nagapasabot ka na nga wa na tumasabte ang makatarunganon usab nga mga doktrina nga gihatag sa Ginoo. O kini nga pagpangalagad dinhi sa original nga pulong, usa ka pulong nga nagahisgot sa pagsimba. Dili kini usa lang ka pagpangalagad nga nagahatag kita sa ato nga kusog, sa ato nga oras, sa ato nga mga resources tungod kay mialagad kita. Dili kini usa ka pagpangalagad nga magpakita lang kita nga kita nagatrabaho o nagahimo. Kundi usa kini ka pagpangalagad anaa gayud ang pagsimba, ang paghimaya, ang pagdaig. Sa ato panining pagpangalagad, ang reaksyon sa usa ka tawo nga niluwas mao ang paghalad sa iyang kaugalingon sa pagsimba sa Dios o kini nga pagsimba mao ang pagpangalagad. O sa iya nga pagserbisyo, sa iya nga paghago, sa iya nga gipanghimo kinitanan resulta sa iyang pagkahibalo nga siya giluwas sa Dios. Busa kining tulo ka mga butang nga ato nga pagatan-awon karon mao ang magatulod kanato sa usa ka makatarunganon nga pagpangalagad. Una, tungod kay giluwas kita. Tungod kay giluwas kita. Mao ka na ang number 1 gayud. Nganong mangalagad ka sa usa ka makatarunganon nga pamaagi? Tungod kay gitagaan kita sa grasya sa kaluwasan. Sa kaluoy sa Dios, kita gipasaylo sa atong mga kasalanan. Ug kung kita gipasaylo, wala na kitay
panahon pa nga pagdalhon dito sa impyerno. Wala na'y panahon pa nga kita i-condemn. Wala na'y panahon pa nga kita silutan. Wala na'y panahon pa nga kita ilabay ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga pagsunog sa mga kalag nga wala diha ni Kristo. Wala na'y panahon ni anang tanan. Ananang kasiguruhan sa langit, ananang kasiguruhan sa kalipay nga walay kahumanan, ananang kasiguruhan nga na ang panalangin sa Dios nga magahaddala ka nato ngadto sa iyang gingharian. Tungod ni ana nga kasiguruhan sa kaluwasan sa Dios, walay tao nga dili makapangalagad sa tinarong nga pamaagi. Di ba? Kung siya nakahibalo nga anaan na siya kinabuhi nga walay katapusan. Siya nakahibalo nga siya gipasaylo. Siya nga nakahibalo nga dili na siya silutan. Walay tao nga moingon nga bahala na nang nagpasaylo sa ako. Wala koy gikinahanglan nga himuon para kaniya. Usa ka na kaingrato nga kasing-kasing. Usa ka tawo nga wala makasabot unsa kadako ang gihimo sa nagluwas kaniya aron lamang siya makaangkon ni anang nga kaluwasan. Apan ang usa ka Kristohanon nga nakasabot gayud sa pamaagi sa insakto unsa ang kaluwasan, nganong siya giluwas, nganong gitagaan siya ni ana nga grasya, nga bisan dili siya angayan, bisan dili siya gani usa ka tawo nga angayan pasayloon o angayan tagaan sa grasya sa kaluwasan, angayan nga pagluwason. Dili gani angayan walay bisibisan isa ka tawo nga angayan niini, apan gitagaan siya sa mao nga grasya. Mao ka na ang makapabalhin sa iyang kasing-kasing. Dako kayo nga kaluwasan ang akong nadawat. Dako kayo nga pabor ang akong nadawat. Dako kayo nga gasa ang gipaambit sa Dios diri kanako, nganong dili man ako mangalagad o ganong dili man ako tarungon kini nga pagpangalagad. Nganong dili minatarong nga pagpangalagad ang akong himuon sa kadako sa grasya, sa dako nga kaluwasan sa dili maihap o sa dili masukod nga pabor sa Ginoo dinhi kanako, nganong dili usab nako ihatag kaniya ang labing dako, labing labaw nga pagpangalagad nga mao ang paghalad sa akong kinabuhi diha sa pagpangalagad sa Dios, diha sa pagserbisyo sa Dios, diha sa pagsunod sa Ginoo, diha sa pagtuon sa iyang pagpulong o sa iya diha sa pagbuhat sa unsay angayan pagabuhaton. Ug mao nga ingon si Pablo dinhi sa bersikulo 1, busa ako naghangyo kaninyo mga igsuon. So sa ato pa kini ang gisultian dinhi mga igsuon, mga niluwas sa Dios, mga gitagaan sa grasya sa pag-ilaw pagtuo kang Ginoong Hesukristo lamang, dili pinaagi sa ilang binuhatan, dili pinaagi sa pagka-miyembro nila sa usa ka simbahan, sa usa ka grupo, sa usa ka society, sa usa ka relihiyon, kundi dili pinaagi sa kaluoy sa Dios. Ang Dios mo'y naluoy. Wala kita gibuhat apan ang Dios mangiluyon. Ug tungod sa iyang kaluoy gitagahan kita sa grasya aron kita makatuo kaniya, ug sa dihang kita nagatuo kaniya, kita naluwas busa mingon si Pablo kinahanglan kita magtugyan sa atong mga lawas nga usa ka buhi nga sakripisyo. Gitagahan na kita sa grasya sa kaluwasan nganong di nato mahalad pagbalik kaniya kining atong lawas, kining atong kinabuhi nga iyang itagaan sa mga grasya. Nganong dili man kita magahalad sa atong kaugalingon aron kita mahimong kabahin sa buluhaton sa Dios isip iyang mga niluwas. Mao kana higala. Kita nga iyang itagaan sa mao nga grasya, aduna kitay katakos, aduna kitay gugma, mohalad sa atong lawas nga mga buhi nga sakripisyo. Unsay buot nga buhi? Unsay buot ipasabot anang buhi nga sakripisyo? Sa Old Testament sila magasakripisyo sa mga patay nga lawas sa mga hayop o ila ka nang ihalad sa Dios. Apan sa ato karon sa New Testament kita magahalad sa atong lawas nga mga buhi nga sakripisyo. Dili kita kinahanglan sunugon, dili kita kinahanglan ihawon, dili kita kinahanglan pagapatyon, kundi dili kinahanglan ang atong buhi nga lawas maong atong ihalad kaniya sa pagpangalagad. Daghang mga oportunidad, daghan ang magiginahanglan pa nga mga alagad karon sa Dios, labi na nini nga panahon nga
bugnaw na ang gugma sa mga katawhan, labi na sa mga Kristohanon nga wala na nangalagad, daghan ang pagkulang, wala na yung mga preachers, pastors around, wala na yung mga deacons, elders, wala na yung mga mag-alagad sa Dios nga naman tungod kay anaana nalibat na sila diha sa kwarta, naana niya nagtutok na sa dollar o peso o unsa pa ilang ginatanaw, naara ang ilang tuyo og tumog sa mga panalangin dinhi sa kalibutan. O gikinahanglan nga kita nga mga nakasabot sa pulong sa Dios nga kita giluwas niya o gano'n na kita'y grasya sa kinabuhi nga walay katapusan, kita mag-aalagad kaniya sa usa ka buhi nga sakripisyo balaan. Kinahanglan nga sa atong pagpangalagad nga usa ka makatarunganon kita balaan nga mga katawan. Dili kini perfecto hinoon, apan nagapasabot kini nga aduna kitay desire nga dili kita maghimo sa pagpangalagad sa pamaagi sa mga tao nga makasasala, nga maghimo lamang bisag unsay pamaagi aron lamang makapangalagad bisan na sa kasalanan. Dili ka na mong katuyuan sa Dios nga makapahimuot sa Dios kay dili siya mahimuot kung ang atong pagpangalagad kaniya dili matarong, dili balaan. Busa ato nga himuon ang makatarunganon nga pagpangalagad. Sa ato nga pagpadayon, ato una nga paminahon kiining usa ka lawiton, O Father, all creating. O Father, all creating. Wisdom, love, and power, first bound to life together in Eden's primal hour. Today to these thy children, thine earliest gifts renew. A home by thee made happy, a love by thee kept true. O Saviour, guest most bounteous of old in Galilee, vouchsafe today thy presence with these who call on thee. Their store of earthly gladness transform to heavenly wine, and teach them in the tasting to know the gift is thine. O Spirit of the Father, breathe on them from above, so mighty in thy pureness, so tender in thy love, that guarded by thy presence, from sin and strife kept free, their lives may own thy guidance, their hearts be ruled by thee. Except thou build it, Father, the house is built in vain. Except thou, Savior, bless it,
Ang pulong sa Dios sa ato nga pagpadayon, ato nga gitanaw kaganina nga kinahanglan kita o naagid ang natural nga reaksyon sa pagpangalagad nga makatarunganon tungod kay kita giluwas sa Dios. Dako kay nga grasya, dili kita angayan nga pagaluwason gitagaan ta sa grasya sa kaluwasan. Angayan ta ilabay sa impierno, gitagaan ta niya grasya nga makaadto sa langit. Angayan ta nga magaantos sa walay katapusan didto sa kalayo, sa linaw nga kalayo, apan iya tang gitagahan og grasya nga makaadto sa iyang gingharian, magapuyo didto sa walay katapusan. Nga daang kalipay ng paghudyaka na ang gugma sa paghimaya sa ato nga Ginoo. Di ba dako kay nga pabor? Busa ang response mao nga ikaw, ako, mga lagad diha nga maghalad sa buhi nga sakripisyo. O sa buhi nga sakripisyo, kinahanglan ka na balaan, kinahanglan usab ang pagpangalagad, makapahimuot sa Dios. Of course, kung ikaw nangalagad sa balaan ng pamaagi, kana makapahimuot sa Ginoo. Umaw ka na ang response og natural ka na. Pareho sa usa ka tawo nga i-hire siya, dili siya angayan ni ana nga posisyon, kay balo siya nga na mas daghan pa ang mas maayo o mas makamaoni ini, apan nakit-an sa amo, nakit-an sa manager, nakit-an sa CEO nga ikaw ang mas maayo butang diha kay aduna siya plano alang kanimo ug mao nga sa dihang pagbutang niya diha kanimo, dili ka nga moingon lang sige ana hayahay na akong pagabutang, magsige na kag laroy-laroy. Imong paningkamutan nga mahimo ang the best nimo para pagpangalagad kay ikaw gipili nga wala gani kay dili ka angayan pagani mas daghan pa ang mas maayo nga ibutang diha sa imong posisyon. Kinahanglan ipakita nimo nga ikaw gitagaan sa mga pribilehiyo tungod kay ikaw maningkamot usab mga lagad og mao ka na ang response sa usa ka tawo nga naa niya nga mga kumpanya. Apan kita mas labaw pa kay ang ato nga nadawat dili lang usa ka posisyon sa trabaho, dili lang sweldo kundi dili kinabuhi nga walay katapusan. Mao na ang dili masabtan sa daghang mga katawhan karon. Nawala na kanang ideya sa kinabuhi nga walay katapusan tungod kay ang ato nga mga panghuna-huna dinhi lang sa kalibutan. Busa atong makita karon nga dili lamang diha sa pagpangalagad sa Dios tungod kay giluwas kita niya, kundi iya kita nga gibag-o. Wow, gibag-o. Unsa man ang giingon dinhi sa pulong sa Dios? Ug ayaw pagpahiuyon ni ining kalibutan na apan pagpausab kamo pinaagi sa bag-o sa inyong una-una aron inyong masuta nga ang maayo og makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Mao kini kabubuton sa Dios. Kita iyang gibag-o. Wala lang niya kita giluwas, gibag-o kita niya. Ug kung ikaw iyang gibag-o, ang imong kasing-kasing nga dunot nga mao ang nagtinguha sa pagrebelde, sa paghimo sa mga kasalanan, sa supak sa kabubuton sa Dios, sa pagpangitag lain nga pamaagi aron lamang mahimong malipayon dinhi sa kalibutan, wala magasunod diha ni Kristo. Kini nga mga butang mao'y nagbabag kanato sa atong pagpangalagad, sa atong pagserbisyo, sa atong makatarunganon nga pagpangalagad kaniya. Apan sa dihang kita giluwas, wala kita luwasa sa Dios. Unya, walay kausaban. Ang tao nga niluwas sa Dios, ana nakaroy gugma sa pagpangalagad sa Ginoo. Busa ang tao nga walay gugma sa pagpangalagad sa Dios, dako gid kayong question sa iyang kaluwasan. Kay walay niluwas sa Dios nga dili mangalagad. Kay giluwas kita aron kita mangalagad. Giluwas kita aron magsunod kaniya. Giluwas kita aron kita maghimaya kaniya. Giluwas kita aron kita magpadayon sa pagsunod sa iyang kabubuton. Kay kung wala pa kita luwasa, ana ang atong pagkamasinupakon, ana ang atong pagkarebelyoso, mangita tag lain, mangita tag pagpangalagad ngadto sa gawas, mangita tag pamaagi nga para lang sa atong kaugalingon, dili para sa Dios. Apan sa dihang giluwas kita, adunay kabag-uhan. Busa gani mingon dinhi si Pablo, ayaw pagpahiuyon ni ining kalibutan. Tungod kay ang kalibutan lahi, ang ilang gipangita para lang sa ilang kaugalingon. Mutrabaho sila aron sila makakwarta. Kung gani ilang trabaho, gamay ra ang sweldo, mangita sila mas labaw pa nga dako nga mobayad kanila. Og napagani uban nga mudawat sweldo, wala magtrabaho. Labi na sa ato din sa Pilipinas, daghan kay mga tao nga nagadawat lag sweldo, walay trabaho.
Unya sila pa ang magreklamo kung malangan ang ilang sweldo, sila pang magreklamo kung wala sila matagay mga bonus o unsa, o kini nga matawhana wala gani mohikap bisag gamay diha sa ilang trabahoon. Apan ang usa ka tawo nga naa giluwas diha sa Dios, usa si ka tawo nga gibag-o. Diin wala na kita mahiuyon sa mga pamaagi sa kalibutan nga mudawat lang walay gihimo, dawlimps, dawat limpyo lang mga tao, kundili mga tao nga naninguha nga muhalad sa ilang kaugalingon diha sa Dios. Kanuman kay gibag-o niyang atong kasing-kasing. Dili na kita mosunod sa kasing-kasing sa kalibutanon nga pamaagi o kalibutanon nga mga paghuna-huna. Ang ato nga gisunod mao ang langit non na dayon nga kabag-uhan sa ato nga kinabuhi. Diin kita magapangalagad sa Dios. Busa dinhi ato makita ngayon siya ayaw kamo pagpahiuyon ni ining kalibutan na apan pagpausab kamo pinaagi sa pagbago. Pagpausab. Unsa man kining pagpausab? Ang pulong nga pagpausab, usa kini ka pulong nga sa original sa Greek, usa kini ka pulong nga mao kini describe gikan sa kung siguro nakadungog mo kining term diha sa biology labi na sa mga college students nato sa ato nga mga professors diha, mao kini ang itawag og metamorphosis. Usa ka process sa usa ka ulod nga mahimo dayon nga usa ka alibangbang, usa ka butterfly from a caterpillar, usa ka ulod, usa ka basol nga mahadlok ganita o di taganahan mo hikap, di taganahan mo tan-aw kay kini mangutkot diha sa mga dahon sa ato mga tanom o sa ato nga mga bulak o sa kaluod tan-aw ni ini nga caterpillar kini nga ulod mo transform kini, mao kini ang mitawag nga metamorphosis, mo transform kini, mausab kini sa process nga dayon mahimo kining usa ka maanindot, usa ka gwapo kaayo, usa ka alibangbang butterfly nga matan-aw nato kaanindot gwapo gayud sa paghimo sa kolor unsang iyang pagka plastar sa arrangement sa iyang pako ang mao nga color, dili nato ma-describe, dili ma-color sa usa ka ordinaryo nga tao, dili nato ma-imagine giunsa ka na pagplano, pag-arrange ni ana nga usa gayud kaanindot kay nga pagkatan-awon. Dako kay nga kausaban, di ba? Usa ka caterpillar, usa ka ulod, mahimong butterfly, usa ka alibangbang. Dako kayo. Apan mas dako pa ang kausaban sa tao nga giluwas sa Dios. Giusab kita niya tungod kay kita kanhiay mga dautan, mga hugaw, makasasala na sa kangit-ngit anaa sa kasalanan apan iya kitang gitagaan na karon og kasing-kasing nga limpyo. Ug ang dako gyud nga kausaban kay ang ulod o ngadto sa alibangbang buhi man kana, so siyempre naagi kausaban apan sa realidad dinhi sa kalag sa tao kita mga patay diha sa kasalanan. We are dead in trespasses and sins. We were dead in trespasses and sins. Ug tungod sa atong pagkapatay diha sa atong mga kasalanan ug kalapasan, imposible gayud nga adunay transformation, adunay kausaban, adunay change. Ang patay, kung aduna may kausaban ngadto sa pagdugta, adto sa pagkalata, adto sa pagkabaho, adto sa pagkawala. Apan ang gihimo sa Dios lahi, tungod kay bisan adunay usa ka patay nga kalag diha, wala kini madugta kundi gibag-o kini sa Ginoo. Sa pagbag-o niini nahimo kini nga usa ka manindot nga kalag buhi diha kang Kristo. Praise the Lord. O kini nga buhi nga kalag ana kayron ay gugma kadasig sa pagpangalagad sa Dios. Ug mao ka na ang resulta. Busa kung ikaw giluwas, ikaw gibag-o. Ug sa pagbag-o din himiyon siya, ikaw giusab, ikaw gibag-o diha sa una-una, sa pagbag-o sa inyong una-una aron masuta. Aron atong mahibaluan unsa ang maayo og makapahimuot, anana sa kining pulong nga makapahimuot, makahatag kalipay sa atong Ginoo og hingpit nga kabubuton sa Dios aron makahibalo kita unsay plano, unsay kabubuton sa Dios. Og pinaagi ni ining kabubuton niya, iniya nga will, iniya nga kabubuton para kanato makapangalagad kay kita.
walay plano ang Dios, dili ka bubuton sa Ginoo nga ang usa ka tawo nga giluwas mo balik ngadto sa iya nga kangitngit o ngadto sa mga bisyo adto sa iyang mga kasalanan. Dili ka na mao ang perfecto hingpit nga kabubuton sa Dios. Dili ka na kabubuton sa Dios. Ang hingpit nga kabubuton sa Dios nga usa ka tawo kaniadto rebelyoso, niadto nahulog sa droga, niadto palahubog, niadto babaero, niadto sugarol, ania na karon ang pagkabag-o pinaagi sa grasya sa Dios ug tungod kay siya gibag-o sa Ginoo, siya gayon makahuna-huna ug siya gayon tagaan sa kapasidad ug naa sa kadasig mohimo sa pagpangalagad sa Dios. Kay siya nakahibalo nga dili siya angayan pag-ausbon. Nakahibalo siya nga ang iya lamang nga pag-adtuan o ang iya nga pag-aabdan maong kalayo sa impyerno. Karon iya na siyang gitagaan og bag-o nga dalan padulong ngadto sa langit kinsa man ang dili mga lagad sa Dios. Busa ang mga nakasabot gayud naagay kaluwasan na naagid ang ilang gugma sa pagpangalagad. Tungod kay nausab sila. Kaniadto patay sila, wa sila makahibaloon sa buhaton. Niadto mga rebelyoso sila, nagasupak sila sa Ginoo. Kaniadto nagahimo sila unsay sukwahi sa pulong sa Ginoo karon tungod sa kausaban, tungod sa pagbag-o. Ana karon ang gugma sa pagkahibalo, unsa ang matarong, unsa ang kahimutan sa Dios, unsa ang hingpit nga kabubuton sa Dios. O kanang kabubuton mao ang magadala sa usa ka tawo sa pagpangalagad nga makatarunganon. Ug kana nga makatarunganon nga pagpangalagad mao gayud ang magadiktar sa iyang kinabuhi, may magadiktar sa unsay iyang buhaton, may magadiktar sa unsay iyang pagahimuon. Ug tungod ni ana gayud ang pagpangalagad. Paghatag sa ilang kaugalingon. Tungod adunay kausaban, kana nga kaluwasan nga nagadala og kausaban, magahatag gayud sa tao og natural nga reaksyon nga mong paghalad sa iyang kaugalingon ngadto balik sa Dios. Apan sa mga wala nakasabot, wala makaangkon, nakibalo lang sila bahin sa mga pulong sa kaluwasan, pulong sa langit, pulong sa pagsimba, pulong sa grasya, pulong sa paghimaya, unya tungod kay ila kinadunggan mga butang diha sa ilang mga kaubanan, naghatag pud sila sa ilang kaugalingon o pag-label sa ilang mga kinabuhi nga mga diha sa Dios. Abi nila pinaagi sa pag-angkon nga sila Kristohanon na himong Kristohanon. Apan wala tuod sila makaangkon gayod sa kinabuhi nga way katapusan kay wa sila maghinulsol sa ilang mga kasalanan o magdawat kang Ginoo Kristo isip ilang mangluluwas ilang nga Ginoo. Busa ato kanang klaruhon karon og lain pay ato makit-an unya dili lang kita niya gitagaan og kaluwasan anaw sab ang iyang pagbag-o kanato, paghatag kanato kausaban ug unya atong tukion ang mas klaro pa nga mga timailhan kung sa mga katawhan nga naagayod diha sa Dios. Magapaminaw una kita sa atong katapusan nga alawiton dinhi all the way my Savior leads me. All the way my Savior leads me. Can I doubt his tender
water, and my soul athirst may be. Gushing from the rock before me, blow a spring of joy I see. All the way my Savior leads me. Oh, the fullness of His love, perfect rest to me is promised in my Father's house above. When my spirit clothed immortal wings its flight to realms of day, this my song through endless ages. Jesus led me all the way. Jesus led me all the way. Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita og sa ato nga pagpadayon, ato nga tan-awon kini katapusan nga bahin ining atong gibasa gikan sa 3 ngadto sa 8 gihisgutan dinhi ang paghatag sa gasa. So giluwas kita, gibag-o kita o gitagaan pagid kita sa gasa. Di ba kinakadako kay nga pabor no? Gitagaan kitag kaluwasan. Diin sa paghatag niini kita na bag-o. Gikan sa kapatay, nabuhi. Gikan sa pagkarebelyoso, magasunod na karon sa Dios. Gikan sa pagkamakasasala, anaa na karon ang pagtinguha sa pagkabalaan sa iyang paghimo sa tanang mabuluhaton labi na sa pagpangalagad. Apan wala lang kita biyai sa Dios. Wala kita niya inang mga lagad mo sa ako unya unsay inyong himuon, maura na kung pangningkamot mo, mangninguha mo, magahimo mo unsa mga pamaagi nga unsa inyong mahimo para malipay ko. Dili siya usa ka cruel nga master nga naga-demand, nagasugo sa iyang mga sulugoon, himuan ni ninyo, limpyuhan ni ninyo, nya wa maghatag gani og unsa ilang mga gamit, wala gani maghatag og mga resources para ilang mapalit sa ilang mga gamit o sa ilang pagkaon o daghan ang mga abusado nga mga amo karon. Apan ang Dios lahi. Kaysa diyang iya kita nga giluwas o gibag-o, gitagaan pagid kita niya og gasa. Gitagaan og gasa. Unsa kini mga gasa? Gasa nga aron kita makapangalagad kaniya. Sa ato pa itang giluwas anong mga lagad, apan sa atong pagpangalagad nakahibalo kita nga ang ato nga abilidad sa pagpangalagad iya gyapon. Iya gyapon sa Dios. Iya gyapon ang magkatakos nini iyang kinaiya niini, ana niyang kusog, ana niyang kaalam, tanan nga himuon sa pagpangalagad iya sa Dios. Mao na nga walay tao gayud nga niluwas sa Dios nga dili maghimo sa usa ka makatarunganon nga pagpangalagad tungod kay gisangkapan siya, gitagaan siya sa mao nga gasa. Mura ba og tao nga no na gitagaan siya og usa ka posisyon, usa ka janitor. So sa pagsugod niya, moingon siya nga wa man ko di unsa man ako pagpanilig dinhi wa gani koy silig, wala koy dustpan, wala koy mop, unsa man ako paglimpyo dinhi, janitor maka ako. Ang Dios lahi, dili lamang siya ang uban nga mga amo pangita dito. Pag secure dito, unsa imong kuan para mangita magpalit kag imong kaugalingon na para mahimo ang imong buluhaton, dili sa bahin sa Ginoo. Gihatag niya ang tanan, dili lamang ang silig, ang mop, ang dustpan, kundi ang kusog nga mo alsa ni anang silig, ang kaalam makita ni anang asa dapit ang hugaw, anang kalipay nga gihatag aron ang iyang pagmop, ang iyang paglimpyo, ana ang satisfaction niya, na contentment, ang tanan nga pribilehiyo gihatag aron mahimo niyang pagpangalagad. Walay ato.
Busa gani ang tao gayud nga niluwas sa Ginoo gitagaan sa kabag-umuhan sa iyang kasing-kasing makapangalagad gayud tungod kay gisangkapan siya, gitagaan siya sa daghan nga mga panalangin, mga grasya nga mahimong kabahin kaniya sa iya nga pagpangalagad sa Dios. Dili siya makabalibad, dili siya makaingon, dili ko kay naa kaniya sa iyang mga kamot ang angayan pagagamiton para sa pangalagad sa Dios, og dili lang gani nga mapugos siya tungod kay gitagaan siya og kasing-kasing nga naay gugma sa pagpangalagad. Busa katong mga tao nga dili mangalagad, mga tao nga moingon sila Kristohanon sila nasa Dios, sila mga niluwa, sila born again pero walay gugma sa pagpangalagad, dili ganahan mangalagad, dili ganahan mo adto sa simbahan, dili ganahan mo basa sa pulong sa Ginoo, dili ganahan magtuon sa pulong sa Ginoo, dili ganahan maminaw sa pulong sa Dios, og kana nga mga katawan niya magaingon gyapon sila nga mga Kristohanon. Dako kayong questionable ang ilang nga pag-ingon nga sila Kristohanon. Kaya ang usa ka Kristohanon gigasahan nga nadinoy gugma sa pag-atiman sa iyang kaugalingon para makahibalo sa pulong sa Dios. Ang usa ka tawo nga giluwas adunay kasing-kasing mahigugma sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ana ang iyang kauhaw, ana ang iyang kagutom, ana ang iya usab nga kadasig mga lagad. Makauhaw kagutom sa pulong sa Ginoo, kadasig sa pagpangalagad kaniya nga ihalad niya ang iyang kaugalingon. Dili siya burden, dili siya kanang pugson, dili siya itulod, dili siya birahon, dili siya nang iyang gugma sa paghimo nini tungod kay siya gisangkapan, gitagaan sa gasa. Nga bisan gani ka na nga maong tao, matingala ka nganong namon ko dinhi, nganong mihimo man ko ani. Dili nga wa gid siya buot nga mihimo ni ana, pero dako nga kausaban kay kaniadto mo ingon siya wa maghihuygana ni. Sa una wa din nagtagaan ko Bible di ko mo tan-aw gani, di gani ko mo alsa, di gani nako hikapon, pero karon na permanente sa akong kamot, gusto ko mo basa, gusto ko mo tuon ini. Kani adto di ko ganahan mo simba, dili ganahan mo adto sa simbahan, dili ko ganahan paminaw sa mga wali, sa mga mensahe, sa pulong sa Dios. Apan karon na gugma, gusto ko mo adto kanunay sa mga Bible study, sa mga fellowship, ug uban pa nga ginahimo sa prayer meeting, ug uban pa nga mga buluhaton tungod kay nahibaw-an niya unsa ka maayo katamis ang pulong sa Dios, og kana nahibaluan niya tungod kay gitagaan siya abilidad o gasa sa Ginoo nga magkatilaw sa kaayo sa Ginoo diha sa iya nga kinabuhi. Walay makaingon nga dili siya ganahan. Ang tao nga dili ganahan mo simba, ang tao nga dili ganahan mo basa sa pulong sa Dios, ang tao nga dili ganahan mga lagad diha sa buluhaton sa Dios, usa ka tao nga dili kabahin sa Dios. Sama gud sa usa ka lawas. Mao kanay gigamit ni Pablo dinhi, di ba? Sa kapitulo 12. Nga sama kita sa usa ka lawas na kay lain og parte. Dili mo ingon ang kasing-kasing nga dili na ko mupitik. Oy, kapoy na ko kayo. Sa panahon nga dili siya mupitik, patay ang tibok lawas. Automatic, kinsa may nagpapitik sa atong kasing-kasing, automatic ka na nagpitik ang atong kasing-kasing. Dili na to ipump, dili na to bunalan ng atong dugan, dili na to pugon ng atong ilong aron mupitik ang atong kasing-kasing. Automatic ka na siya. Nga naman, gitagaan kita gasa sa kinabuhi. Sa natural lang aspeto kini. Ang mo yung siya di na ko abre o di ko mukaon o di ko maistorya. Dili siya pwede ana. Ang utok mo nag-command ini o ang utok mo yung abre diha kay gigutom na ang tibok lawas, magasakit ang ulo kung dili ka mukaon, mo abre ka na. Mangalagad ka na. Umausab ka na sa lawas ni Kristo diha sa simbahan. Dili ka kinahanglan pugson, dili ka birahon sama sa kababa nga pag-abrihan aron lang mo usap o mo dawat sa pagkaon anang kagutom tungod kay parte siya sa tibok nga lawas sa dihang gutmon ang uban ana usab siya gutmon og mao nga siya nga gitagaan sa mao nga gasa nga siya mahimong baba siya mohimo niini para sa tanan. Ug mao kana dapat ang atong mahibaw-an. Ug nanghinaot ko nga dinhi sa hamubo lamang nato nga paghisgot ni ining makatarunganon nga pagpangalagad, ana kita nakutlo, kita maninguha nga kita anaa gayod sa pagsunod sa pulong sa Dios, sa pagpangalagad kaniya tungod kay kita giluwas na, kita iyang giusab, gibag-o o kita iyang gitagaan sa mga gasa gisangkapan sa Dios.
O busa manghinaut ako nga nagakanunay ang ato gyud nga pagsunod kang Ginoong Kristo isip atong maluluwas, siya atong ginaldawat nga mao'y ato nga mangluluwas ug wala nay lain pa. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon ug amo nga giampo nga ikaw magpadayon sa pagdasig sa mga katawhan maminaw nining tulumanon aron sila makahimo sa pagpangalagad kanimo. O Dios, daghan na ang dili ganahan maminaw sa imong nga pulong apan anaa ikay mga katawhan nga imong nga mapinili remnant nga gusto gayud maminaw niini. Busa nagpasalamat kami nga ikaw gayud o Dios ang magadala kanila diha sa pagpaminaw sa imong pulong aron ila kini makatunan og ila nga maggamit sa inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kining tanan ginawa mong tugyan da kanimo, ginasalig diha kanimo, ginapasalamatan usab pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo. Amen. Daghang salamat. pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy ug grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen. Kapitulo